Namasayon pa sa kamilyo ang paglusot sa mata sa dagom kaysa usa ka dato pagsulod sa giharian sa Dios. Mao kana kaniadto na makigsuunan. Nganuman kay nakita magud nato usahay akong ingon kaniadto ha, mo ni masidagan ito pero karon dili lamang kay dato ra ang walay panahon sa Ginoo, hasta ang pobre ang mga halos wala hinuoy makaon mo inuy daghang kay bisyo makigsuunan. Niya ha. Aniya. Kung sa mga dato, natural nila nga wala sila panahon, kay busy sila sa negosyo, busy sila sa ilang lulinghayaw, busy sila sa ilang mga social gathering, o kuman pa ang ikabisihan kay tanan nga mga gusto nila ilang makabot. Gikas busy sila sa pagtuyok-tuyok, gani halos wala sila panahon. Ambot lang og duna bay mga adunahan nga naminaw ni atong programa karon. Gani ang mga kabus usab halos di gyapon maminaw. Muna nga niining atong panahon makigsunan, kami nagawali. Kung panalitan di mo kauyon, ayaw lang mo kasuko. Kay kining wali, among giwali kini, aron ang mga karniro, kung makadungog, diining among wali, makasabot, ug muduol. Kay kung ikaw, bisag unsao pa na kong wali, ug panalitan dili ka karniro, dili mo yung kamutuman. Mao naman na makisunan. So kining wali ha, dedicated di siya alang sa mga karniro. Basig doon na di ay mga nagsunod pa diha, bisag gani, mga pastor o mga kaparian nga basig karniro na ng parian. Makabatgon na nga, uy, sayang na din akong eskwelahan 15 ka tuig. Unya kini ako pagtulunan, wa man ito Biblia. Mao na ang isa. Kung ikaw sa kapare, unya karniro ka, mausab ginang imong pagbati. Dili ka maglantaw sa imong profesyon o di ka manghinayang sa imong gasto sa pag-eskwela 15 ka tuig kung ikaw karniro. Kung ikaw usa ka adunahan, dili ka manghinayang sa pagbiya sa mga dagkong hutong sa kadalingban. Kung ikaw karniro, mupaubos gyud ka sa imong garbo. Kung karniro ka, pero kung dili gani ka karniro sa Ginoo, ay di ka mutuman ang di ka kasabot ini. Ang mga karniro magigsunan bisag unsa pa kalagyo sila gigikanan. Magimbitar sa amua, kung dili man sila mo'y muani dinhi. Magigwaos gyud. Sa diha nga ang karniro sa Dios makadungog. O ka itugot sa Dios nga ikaw makasabot. Ikaw karon nga nagpaminaw, kung nagpaminaw ka manugaling, kung di ka kasabot, wala ablihi sa Dios sa imong kaisipan. Wala itugot sa Dios nga makaduol ka. Basi kandidato ka sa impierno. Kay dunay giingon sa ang kasulatan nga gawas kon itugot sa Dios, dili gayud kamo makaduol kanako matong sa tong Ginoo. So magampo tang itugot sa Dios. O hinaot ka karniro ka. Kining akong panawagan karon, pagpamata kini sa mga karniro nga nasulod sa panon sa mga lubo ug sa mga kanding. Mao kana kay sunan ha. Kay kung makadungog na sila, mangita na sila paagi nga makagawas. Dunay mga adunahan nga karniro, doon na po yung mga pobre nga karniro, kung makadungog sila, dili sila magmagahi. Ania, kining mga adunahan nato nga mga igsoon, pasidaan ni, basig karniro na ining adunahanan ni, basig karniro na ining pobrihan ni, mga igsunan. Ania, unsa may bintaha sa dato nga maimpierno? Ania, matod pa ni Kristo. Bisan pagbaangko nimo, ang tanang bahandi sa tibuok kalibutan, bisan pag ang tibuok kalibutan imong maangkon, apan kung kapildihan ka sa imong kalag, walay kapuslanan ang kana.